Daghang mga netizens ang nakilig sa bagong TikTok video nila ni celebrity couple Dingdong Dantes ug Marian Rivera. Gilip sync niya ang mga pulong nga "Sheo lang ako" o mihatag og heart finger sa kapuso primetime king. Naglibog una si Dingdong apan iya diyan nga sabtan ang maong trend. Mumbot sa kapin 2 million views ang iyang TikTok. Daghang mga fans ug mga netizens ang nabitin sa kissing scene nila ni Barbie Forteza ug David Licauco sa maging sino ka man. Hapit na unta makahawk ang duha apan gibabagan kini ni Hika. Gani, daghang mga fans ang paday nagpost sa ilang mga reaction sa #MSKM nakamamatay na kilig. Nga number 2 trending topic karon sa Twitter Philippines gumikan sa ilang tandem. Sa nagpadayong makakilig nga eksena sa maging sino ka man, taliwa sa giatubang nga hagit o problema nila Carding ug Banik, di gyapon mawala ang ilang mga gestures nga nagpakita sa ilang hidden feelings. Aron mas makilig pagyud kita, atong atangan na maging sino ka man pagkahuman sa 24 oras.